atong na-experience sa atong kinabuhi sa matag adlaw nga atong makita nga medyo na agit tay makita no sa atong palibot nga murag nagiinahan nga mosurop yang dugo nga motanaw sa iyang anak. And then og ikaw ang anak ni unsa kay imong bation Ate Jen no nga kontra ka sa imong inahan? Dito Ate Will, ako mismo naapod ko yung mga mga nasaksihan nga mga ingana or mga naila-ila nga ingon pa bugat daw ang buot sa ilang nga inahan sa ilahan. Or something nga ma-question ka na baday inahan nga ingana. Nga labi na og nagdako ka no nga duol ka or kanang konektado mo permanently or sa tanan nga higayon sa imong mga ginikanan labi na sa imong inahan. Kaya medyo mo ingon Ate Will utod tina iba ng mga termino. Yes, Diha daw tagihabwa sa atong sa taguangkan sa atong inahan no. So medyo ma-question ka nga nung ingana man ka layo ang ilang mga buot, ang ilang mga pagbati nga mag ina man unta ni sila. Pero kasagaran pod sa akong mga na-experience lagi nang dili welcome ang anak or di ba dili nila dawat nga naa sila anak nga anak ka tungod kay dili usa sa ilang mga kagustuhan or di ba wala na haom sa ilang mga expectation no? Usa na sa Basin mga pasaway. pasaway or di ba Ate Will kanang ang pressure pod sa palibot no nga labi na og butang tanga itsuraan ang inahan or maayo ang physical nga appearance niya ang sa anak lain og itsura medyo yes no ikaulaw or murag maabot pa sa punto nga kung pwede lang i-deny kung pwede lang itago murag something yes. na ay mga ingana nga panghitabo na ko experience ana Ate Jane nga namisita ko ba unexpected gyud ni bisita ko sa Ilabalay wa ko naka wag sa ko hunahuna nga iya dayto anak di ni iya na po ko nga inyo nang maid. So nagsorry ko sa bata kay iya man daytong anak lain og itsura yes lahi gyud oo. So para sa ako kasagaran mo gud Ate Will previously makuana na nimo sa kanang mga teleserye, mga soap opera ingon pa. O uban pad nga mga rason nagka-switch pag-abot sa sa adlaw or sa panahon nga nanganak sila, di ba? Medyo na yung mga dramatic nga mga panghitabo nga nagkabaylo og mga mao nang layo kuno sa itsura sa ginikanan. Pero kung ingani susama sa atong letter sender nga confirm gyud gikan sa iyang amahan nga anak gyud siya nga tinuod nila. Pero mao nang giingon nga layo ang buot sa iyang inahan sa iya. Siguro ang akong i-assume Ate Will dito siya nahulog sa rason nga layo siya sa expectation sa iyang inahan. Mao nang gikaulaw or di ba wala pa maagi niya para ipa-feel nga dili ka welcome or dili ka dawat ikaw ang nalahi gyud. Parang something ingana pero sakit pod Ate Will no sa part sa usa ka anak nga suho man unta ka. Yes. Unod sa unod man gyud unta ka pero nganong ingana ang pagtratar. Siguro para sa atong letter sender sakto siguro ang ingon pa tambag sa imong amahan nga kanang sabton na lang sila kay kung padayon ka nga magpaapekto sa kung unsa man galing ang klase sa pagtratar sa imong inahan sa imuha mahimo pud kang dependent unsaon pagdawat imong kaugalingon. Mismo ikaw sa imong kaugalingon dili ka makakuha og kadasig nga dawaton ang imong pagkaikaw tungod kay kanang nag-agad or nagyampungad ka sa kung unsaon ka pagtratar sa mga tao sa imong palibot. Mao na ginaingon nato no nga unsahay bisan unsaon natong pangayo og atensyon, pagrespeto og unsa pa nga klase nga mga pagtagad nga atong ginaapas or ginapangandoy nga ihatag sa mga tao sa atoa kung kita mismo sa atong kaugalingon dili na nato maihatag dili pud na nato maipakita or ipa-feel sa ilaha nga ana nga klase ang atong deserving ana nga klase ang ingon pa angayan sa atoa dili nato ingon pa angay nga pasagdan nga sa ato mismong kaugalingon dili nila makit-an or dili ta mismo makitaan nga katahod-tahod ta luyo pa man sa atong mga ingon pa physical nga mga
makaapan or unsa bay tawag ana sa Binisaya no. Uh, Despite sa atong mga physical nga mga ikasaway or unsa ba na dinhaa. So manghinaot ko nga magpadayon ka nga maglig-on og actually para sa ko dili man ra ikaw ang may susama nga experience. Sapod ko nakita nga mga sa mga kanang mga drama anthology gani Ate Willie. Yes. Ay mga Oo. ingana nga bisan pa man tud sa iyang itsura naaog na agyo tawo nga nakatagana nga magpahinungod, maghatag og importansya og magmahal sa iya. Kinahanglan lang gyud nga maghatag ka og kaugalingon nimo nga pagsalig para sa imong pagkaikaw. Gikan gyud mismo sa imo dili na ingon nga iagad pa nimo sa pwede nga maihatag sa uban nga tao kay kung sa sinugdanan pag ipangayo nimo sila og di nila kaya maihatag, ikaw na sa imong kaugalingon mag-provide og ingana para bisan na sa paman og pagbira or pagpangdaot sa imuha or pagpasakit sa imuha naog naagi hapon kay kahuptan nga kusog para magpadayon og manglimbasog sa mga challenges sa Yes. kinabuhi. Kay dili lang man ikaw or imong sa ibasen sa imong pagtan-aw pangit imong hitsura pero Aha. sa tinuoray pagtan-aw sa uban dili siguro Ate Jean. Oo. Siguro. So tungod na lang sa iyang na inferior na siya mo nang ni feel na hinuon siya o ano kalo sa iyang steam. Oo, O siguro sa self-esteem Ate na siya. Will, ang iya lang nahimong nga basihan is ang iyang mga igsuon. Kay mo apil naman hinuon og kung ano kanang Mao nang pangbuli sa makaingon ka, iya nga ha. pangit gyud ka. Oo. So mo na dili maayo nato no nga isip igsuon mo feel manggita og love di ba Ate Jean siguro na influence na pud sa ang mga igsuon niya sa iyang inahan. Oo nga mo otoy tratar so ni sundog so ni kaluoy taon sa kung ano kanang usa sa biktima nga inaana apan man ako ikaduhang Ate Chino kanang mga inaana murag dapat no kanang himuon nato nga challenge sa atong kinabuhi. Yes, oo. Tinuod sakit siya gyud sa sinugdanan no labi na isip magtubo ta nga anak huyang pa atong mga pagbati atong mga emosyon no. Unya naagid sa tong una nga nganong ing-ani man imbis kay sila'y hugutan nato sa kusog o kanang confidence nga kinahanglan nato para itaguyod ang sa adlaw-adlaw no. Sila pahinuon ang nag-una-una og pasakit sa ato. Tinuod lisod na pero mao lagi na giingon nga sometimes kinahanglan nato umakat-on nga mubarog sa ato orang kaugalingon dili na nato iagad sa uban kay naagi mga tao nga dili kaya muhatag sa kung unsa ang deserve nato murag kuan sila sa ilang kaugalingon ingana nga mga klase nga tao Ate Will ingon pa naapod na sila issue sa ilang kaugalingon Yes. Dili nila kaya ma-handle maong Mostly Ate Jean murag ibuga nila sa uban narcissist. murag something ingana. So, mao ang actually diri pod sa mga ano kanang kung tinuod man ng mga paglihi dati at motuog kog mga ingana pero kung magbase ta sa mga scientific studies wala man siya ingon nga proof nga makuha gyud kay genes man gyud ang pinakabasihan Yes. sa pag-develop sa physical sa usa ka tawo. So still kuan pa studying pa ang mga scientist nga nagkinahanglag prueba nga kuan pero met sara na Ate Jean no. Mostly sa unang panahon kuan siya kanang medyo katuuhan pero sa ato lang experience sa ako lang experience no through sa akong mama gyud mismo nga naglihi o kaning punggok Ate Jean o na kohol oo tawag na Kohol. so ang pagkatao gid sa akong sister naang gyud ako diri Naay nga mga birthmark siguro. oo muna tawag gyapon nila lihi Uh-huh. oo birthmark so mo na lang na siya pero kanang ingon nga Kung unsay itsura ang atong itsura imong katong gipang- nangala ka ug kanang itsura atong imong kontra gid nimo kaayo nga tao muliwat tong imong anak ora pa ko ka murag tungo sa study giingon nga kuan ako na mga sayop nga pagtuo sa una sa mga tao wa pay prof no nga tinuod bagid na apan na ako koy nakita Ate Jean nga tao nga amo silingan nga unggoy gid iyang hitsura Ate Jean o kanang murag siya unggoy ba kay ang katong paglihi daw pagbuntis sa iyahang mama
naman sila buhi nga unggoy. Mo giganahan niya. Maoy na tripa. Mo'y natripan. So, pagkatao sa anak, inadto ang hitsura. Pero wala na proof mga kapiling sa. Kung ano na siya, kanang tuo-tuo sa atong mga katigulangan. Apan siguro, kung mga birthmarks lang naadaghan atong makita. Kung unsay kanang favorite foods bitaw sa imong pagbuntis, murag na agi mo adto nga lihi. Apan dili na siya kung ano, kanang nay pwede raman siya ma-erase, pwede raman na siya ma-laser sa pagkakaroon natin Jean. Oo, i-laser ang mga birthmarks nga na anipilit sa mga part sa body sa atong mga anak. So sa imong mga pangutana at ni kung ano lulong nga unsa imong buhaton nga ma-change nga di na ka kung ano ka hugot or di na di na masuko imong inahan sa imo murag ako Ate Jane maglikay na lang ka ayaw pagpasaya-saya. Kung na imong inahan, di ayaw nang papakita, no? Kanang dili na lang ka, mulikay na lang Mag-adjust ka. na lang. O ikaw na lang adjust and then sabta. Insakto ang imong imahan nga sabta na lang siya siguro mga edad anak karon mga 60 kapin or mga inana so ni samot sabtunon labi na magminupos natin Gina nang sapot siguro perme. So inana nga ang kinaiya is kinaiya na gina siya. Walay maka-change ni ana kundi kita na yes kung dili siya mo kuan voluntary kuan no mag-change ang kaugalingon so dili pud ta makapatchen sa iya ikaw na lang ang maglikay aron di ka masakitan kay makitaan ka murag nakakitag ambat so mo feel gyud ka Ate Jeno nga ako inahan mismo nahadlok mas ako or gukdon ka og bunalan so nga medyo ang uban wala gihimo niya sa uban niyang mga anak ikaw ra sa imo ra so di gid kalikayan nga mo bati gid ka og kahiubos or mo bati iwag kasakit imong ko ano nga ikaw mismo ka og galingong anak kanang daog-daogon bitaw ka sa imong hinahan murag maghilak ka sa tago Ate Jean yes sakit Ate Will sa buot sa usa ka yes oo nga manguan ka mangampa ka sa uban nimong mga igsuon nga gwapo pa sila gwapa and then gipangga pa na ikaw nga imbis ikaw ang pangit dapat idubli unta ang ilang pagmahal no kay ibawi Ate Jane ba nga aron dili ka kuan sipay nga ani mo feel og kaning ka higwaos or kanang mga kuan ka Ate Jane ba masina ka nga ngano mga gwapa man na sila gwapo na ako pangit ma-insecure di ay correct oo so i-double kuan unta ang pagmahal sa usa ka inahan no or sa kaginikanan bawion o bakwion nga didto ipakita nimo nga bisan inana ang imong hitsura apan love gyapon ka namo so mabawi ra Ate Jean manaagya po siya kumpiyansa sa ay ang kaugalingon no kay ang mingon nga bahalag pangit ko basta gimahal man ko sa akong mga ginikanan de mabawi ra oo kay sa pangit pa ka gidaog-daog ka so mura na gyud kag kanang gidakdakan sa kalibutan no sa mga duwa pa nila karon na kanang unsa nay MLML mga double kill triple kill unsa mga termino nila dublihan na noon. So, ang imong maing buhaton karon, i-love nimo ang imong kaugalingon. Buhata ang gusto nimong buhaton nga magmalipayon siya Ate Jane, no? I-care, ikaw nalay pagbuhat og mga butang nga makapalipay sa imuha. Og adto permi sa imong amahan. Adto kamo share sa imong mga problema. Ayaw na pagduol atong kung ano kanang makahatag negative ang yes, makasamot og kasakit sa imong feeling kay dili mangina sila nimo malikayan dili mo madiktahan ug mangutana sab ka nganong inana o diretson ra kag bunal so wa na kay kuan wala na kay right nga mosulti Ate Jean ug ako mahadlok ko nga inana no nga mga kinaiya nga musungsong ka ana so ikaw na lay mohatag og pagsabot kay imo man ang inahan mga igsuon so dako halap magampo na lang ka nga unta mahayagan ang ilang mga huna-huna nga motimbayan na sila sa imuha og insakto no isip igsuon so maratay akong ikahatag ni kung ano lulong sa iyahang problema karon og katong imong mga pangutana hinaut unta nga natubag kanamo og mga ka-feelings adi nang basahon ang atong na feeling quotes for the day.
Gikan sa sulat sa pinterest.com ni Ayan La Bansant, no? About ni sa parents bullies quote. Nag-ingon, family is supposed to be our safe place. Very often, it's the place where we find the deepest heartaches. So, Ate Jean, gamay lang pagpahalapad sa atong napiling quotes for the day. Yes, at Will, sa ato nang napasiuna kaganina, no, sometimes ang atong mga expectation is taliwas sa mga realidad nga atong ma-experience. Kay sa una-una lagi sa usa ka anak, labi na susama sa experience sa atong letter sender, mag-expecta nga sa atong pamilya ta makakuha og suporta og ingon pa encouragement og syempre unsa pa na dinha nga mga maayo nga mga pulong para i-boost or dasigon tano nga padayon nga maglimbasog sa kinabuhi. Pero dili na to pod mailimod nga naapoy mga higayon nga mismo hinuon sa atong kaugalingon ta pamilya makakuha og pinakasakit or pinakaingon padulot at will nga mga sakit nga Yes, mga oh. pulong, no, labi na og kanang siguro ing aning experience sa atong letter sender. Ang uban po din ha is tungod kay pamilya ra pod nato ang ingon pa makabuhi or makaprangka sa toa pagbuhi og mga istorya nga sometimes mao poy magpamatan sa ato labi na og medyo taas-taas na ang atong lupad at will, no, kanang dili na pod maayo. So Mm-mm. mao na din ha nga di gyud nato mailimod or dili nato malikayan nga bisan pa man anha ta unta makapangayo or makakuha og suporta og unsa pa nang mga pagpadasig unsahay naagyud pod nga maunay ta sa atong kaugalingon nga pamilya. Yes, di na gid nato makalikayan Ate Jean kay mo nagiingon nga dili ta makapili, no? Kung unsa ang Yes. atong nahisulat sa atong ano, kanang mo nagiingon nga nahisulat sa kapalaran. Mm-mm. Mo tayong ingon nila. So karon mga ka-feelings atong ipadayon ang pagbasa sa atong Bible verse for the day. Gikan sa sulat sa Acts 15:8 nga nagingon, and God, which knoweth the hearts, bear them witness, giving them the Holy Ghost, even as He did unto us. So nagpahinomdom na usap ka nato mga ka-feeling sa balaang kasulatan nga ang Dios nakabalo gyud kung unsay sulod sa atong kasing-kasing. Mao nga iyang gipadala ang balaang espiritu sa paggiya kanato sa pagbalik sa iyang tiilan kay ang tao nga iyang mga pinili o nagbuhat sa matarong kini makakuha o iyang madawat ang kinabuhing walay katapusan. So mga ka-feelings, ug wala naman tay igong oras sa atong pagpadayon sa panag-uban-uban karoning kahaponon. Hangtod na lang sa sunod nga mga adlaw ug uban sa atong ati sa kahanginan. Kini si Ate Jean. Og kini si Ate Well ug uban sa inyong kontrol nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpahinaw ug dalaygon ang Dios.